Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulmanon. Kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga baghataw kinabuhi ni akong suwat suluran. Tawgal ako Grutsin. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suluran. Aron niyong isabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Na may baligya nga yuta si Tiya Gaw. May pagmupalit ka. Aron na kay makita sa imong hinaguan sa imong pagsakay sa barko. Mao ba gaw? O lagi. So ay gadto si Tiya o. Nakapalit man ko gani og yuta niya. Mao ba gaw? Sige gaw. Akong atong stiya ron. Sige. Okay raman ko nga imong data-datahan. Sige Tiya. Salamat jud kay Tiya. Mga ilang unya ko sa imong bank account details daan Tiya aron direct na sa imong account akong allotment pohon. Sige. Way problema na. Tuod Tiya. Pwede ta maghimog kasulatan Tiya? Ay, oo, sige. Maghimo ta og kasulatan. Mayo pa ka bay? Mayo pa ka? Naghinay-hinay na kagpundar para sa imong kaugalingon. Anak yun na bay. Yo. Mas maayo naman niguro tandaan bay nga natin mapundar sa dili pa tamong tiguang ug mintas kaya pa natong mo trabaho dinhi sa barko. Lisod na kung motiguang ta nga wag yun tayo nahimong handumanan sa tong kahago eh. Maupod lagi. Mo nang ako bay. Dili jud kay ko mugastoan ng parabisyo. Kay kung masakit gasto na sad. Ni gasto pa kag parabisyo. Nya, mugasto na sad ka para hospital. Bay. Mo naman niguro jud kung daan bay. Lisod ra ba kayong panahon ron? Bay, Nestor. Noy, nakahangyo man sad ning Tiya nga mudata mi siyang yuta. Mao ba? May noon. Lagi Noy, uy. May na lang sa rin natong managsuon. At least, naagin unya tayo yuta puhon nga atong matukuran sa atong isig kabay. May na lang ganit Noy kay buutan si Tiya. Musugot na data-data. Mo lagi day. At least dili kayo bugat para nato. Maog yun. Kanya, kumusta naman ka diha, Noy? Kanusa day ka muna og balik? Pohon day. Kinahanglan kong magtigom aron ang papatukod na sa akong bahay, may akong problema. Oo, bitaw sad Noy, sakto sad na. Suway ko nung hangyo si Tiya, Noy. Pasintay mo sugot ra siya nga magtukod ka og bahay bisag wa pa nimo siya hutdi og bayan sa yuta. Bitaw day no? Sige day. Suwayan akong tawag sa tiya ron. Sige. Okay raman ako. Tinuod tiya? Ay, ulagi. Kanos amaday ka planong magpatukod og bay? Inignaon ako pohon tiya. Magtigom sa ako. Sige. Yung na lang unya ko. Salamat kay tiya ha. Salamat yun kayo. Abi yun akong dili mo sugot akong iyaan nga magpatukod ko og bayang daan. Kay wa pa mo ko makahurot og bayad niya sa yuta. May na lang gani kay buotan akong iyaan o kay bawang musabot. Hinahinay jud kong nakapatukod og bahay og naka-decide mi sa akong mga igsuon nga ipasurvey ang yuta. Og pagkahuman gipasa sa Land Management Bureau. Og nagpabuhasan mi og deed of sale with acknowledgement. Unya, Ako sang gipabuak ang titulugaw kay tibuok para ba ni ang yuta ni Tiya. Paabutan lang ninyo managsuon ha ang bagong titulo ini. Mao ba gaw? Sige gaw, magpaabot lang mi. Naabta naman hinuon tag COVID-19 ani uy. Mao lagi day. Baglisod og follow-up sa mga papilis ani kay sirado man ang Registry of Deeds ug Land Management Bureau. Nyawong tilaing mahimo ani Noy. Kundi magpaabot na lang kita. Unsa day? Patay na si Tiya? Oh, Noy. Ginoo ko. Noy, nag-uol man ko ani uy. Nag-uol man ko sa kamatayon ni Tiya no, pero mas nag-uol ko. Kay wa pa baya manotaryuhi ang deed of sale. Pagbuhat lang og
Deed of extrajudicial declaration of heirs, sir, and settlement of deceased person with omnibus absolute sale. Okay, sir. Sige, sir. Salamat. Tiyo, maayo kay ni Anhi ka? Okay rag papirmahon di ka ning extrajudicial, tiyo? Kinahanglan man guni tiyo kay napalit naman guni namong yutaan ni tiya. Sige. Kada na di ay. Uy, problema. Ibi, hasaban. Niyara tiyo. Salamat ka tiyo, ha? Eh. Noy, na ako nadunggan nga istorya pa. Nasuko ko no ang mga anak ni Tiyo. Kay imo ko nung giilad si Tiyo. O gipugos og papirma sa extrajudicial declaration of heirs. Mo-file ko no sila og adverse claim, Noy. Unsa? Pag una na kong istorya ni Tiyo, ni okay magyud siya. Karon, nausa na mainuon niyang istorya. Pero nakapirma na siya sa maong extrajudicial settlement of state. O ang iyang mga anak mao'y ng reklamo. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, ang atong deed of sale nga gipirmahan sa among tiya, valid ba to? Doon na ba expiration ang deed of sale? O ang survey plan, wa pa masad ma-release hangtod karon. Ikaduhang pangutana, kining akong gipabuhat nga deed of extrajudicial declaration nga gipirmahan man sa mga co-heir o vendor, husto na ba ni? Or basin doon na pa'y laing ikasuggest nako nga mas maayo na akong buhaton? Ikatulong pangutana, ang mga anak sa kong uyuan nireklamo. Kay ako kunong giilad ilang papa ug ako mga igagaw. Mo-file kuno sila og adverse claim. Unsa man ning adverse claim, attorney? Ikaupat og katapusan, makapanghilabot ba dahil sila sa yuta nga akong napalit, attorney? Nga gibayaran naman to nako sa akong iyaan? Unsa may maayo na akong buhaton? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Rotsin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana, mga problema kinsa man tong gibuagan, gi-block, wala tagda, gibiyaan, gi-ghost, no? Gi-cool offan, unsa pa ng mga tawag nato din ha, no? Karong mga panahon na, huy, ngano ay mo pakiuso ha? Dili na, 2024 na, humana ang season sa mga pagbuwag-buwag. Ayaw na mo ana. Bawal magmaoy kay bagong tuig, di pwede, karon bago pa kayo, bago pang week, no? January pa, kinahanglan, fresh start, fresh milk, fresh pagyutang tanan, guys, no? So muna, ipadada yun ang inyong suwat. Uy, ay mong kaguol. Naagihapon ang ato ang programa this year. We're here. No mo na ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page or sa ato ang postal address nga 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Nganong daghang pamaagi kay amo gyud ang gusto nga di mo magduha-duha, wa mo'y rason nganong di na ninyo mapada ang inyong suwat. Nay mga ingon nga wa man ko kadungog sa akong suwat, Attorney Elaine. Oy, huy, ma'am, sir, daghan kay mig madawat suwat, buyag. Thank you sa nagsalig, no? But ay mong kabalaka, basin ugma sunod semana inyo ng drama, ang inyo ng suwat ang nahimuag drama ug mapaminaw ninyo sa kahanginan. Mao na, write and send your letters and keep on listening to our program kini ang Akong Suliran, nyug ato mapaminaw sa ato ang station, no, mga nagkalain-laing stasyon all over the country, Luzon, Visayas, Mindanao, pwede sa YouTube, pwede po sa Facebook, maminaw ta sa DYHP RMN Cebu, ug mag-like ug follow po ta sa ana nga account. And guys, you can like and follow me please on Instagram and Twitter, Attorney Elaine og Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Magkita-kita ta, no? Kinsa man, Ma'am Verna Lariosa, kumusta man ka, Ma'am? Dita Tabar, si Russell, si
Carmela Masukol Bongko sa Tokya. Hello, ma'am. Kani mga nag-like o greet na ako ning pambasahon. Thank you. I hope nga good start for the year. Georgie Bracero, Arrer Back, Rex, sa ambot di ko kabasa ni mo dong. Sorry. Kalisod sa inyong mga pangano. Ano inyo man lisod-lisod og spelling. Di ta kalitok, guys. Kumusta man ni sila? Oy, asa may mga New Year's resolution na to? Ayaw. Mga New Year's resolution, kanang mga gusto na to usbon. Kanang Sister Tiza Canonigo, hello. Herlinda Eliadora Lim, thank you to Helen Dator, Sugano Bugos, and also to Armani Almogya and to Raymond Alier, thank you kaayo, and Jaja Herodias of Camotes. So padyo ko kabalik sa Camotes there. Sige lang, mubalik ra niya ta dito pohon, ha? I hope sexy na ka. Di Summer Williams, si Don Mercado Curan, and to Rolanda Rule. Thank you for liking na top fan. Thank you. Muna basta mag-like ug mag-follow, makita man gyud na din ha sa ato ang mga books nga to sa ato ang posts, no? Kinsa man ni siya. Naalang yun ko gusto ikuan, no? Kay ni post man ko about the book that I read, akong gibasa before ni tapos ang tuig. Kibaw mo no, mintot baya mo basa balik og libro. Di ta magsigig kuan ni mga newsfeed na to sa Facebook. Nako isa ka estudyante si Geraldine, ingon good until now baon gihapon nako imuhang tough life advice way back sa student pa ko nimo. Always learn to take chances, and when you do take, because when you don't take care of it may never happen again. Salamat sa makadakan, Attorney Elaine. Thank you very much, no? Ako makalipay kaayo nga makakita ako sa itong mga estudyante nga, ni succeed, daghan kaayo, no? Daghan kaayong mga na agian ba, no? Na balance, no, in life. Thank you kaayo. Also, to Elma Atos, hello, ma'am. And also to Rolanda Rule, of course, I mentioned that. And to Beverly Padua de los Reyes, and to Maricel Anto, mga top fans. Hello. Letter sender, tawagon nato sa pangalan nga si Rotsen, taga Cebu City, no? Ang ato ang mga pangutana sa iyahang mga base sa drama, mga yuta man ni, no? Una, deed of sale nga gipirmahan kuno sa iyahang tiya, valid pa ba to? Doon na ba expiration ang deed of sale? Ug ang survey plan wala pa man sad marilis hangtod karon, dai kun notaryuhan na ng deed of sale, wag yun na validity. Valid na yun na siya and binding already. Meaning to say, kung napirmahan na, valid na, nabaligya na, humana, no? Regardless kung unless conditional sale siya. Duha man guna ka klase. Deed of sale, meaning to say absolute, way condition, gibayran ka, gidawat nimo, gibaligya nimo, na-transfer na. Conditional sale gani, meaning to say, unya na ni nato mahuman ug baligya gyud kung mabuhat na nimo tanang kondisyon. Sama sa kanang installment payment. Okay, ako ning paliton, imo ning gibaligya nako, pero ang kondisyon data-data ang pagbayad, or naay mga conditions nga kung dili ni mahitabo o dili pa gyud ma-transfer. So, magdepende na siya kung unsa nga dokumento gyud ang atong gipirmahan. Ikaduha ang pangutana, kining kunong iyang gipabuhat nga deed of extrajudicial declaration nga gipirmahan sa mga co-heir or vendor. Husto ba ni? Or duna pa ba mo'y laing ikasuggest nako nga mas maayong buhatonon? Okay, ang kana man kung yuta nga mingon tag common, meaning to say, wa pa na siya nabalhin, no? Kay ang tag-iya ana nangamatay na. Unya ang sakto manggong mahitabo kung pananglitan mamatay ang usa ka tawo, ang kaning iyahang mga butang labi nagyuta, ibalhin gyud na ngadto sa mga tagtungod. No, unya ang dokumento nga angay buhaton is ang extrajudicial settlement of estate ug ang pagbayad sa estate tax. Unsa man ang extrajudicial settlement of estate? Ang kanang extrajudicial settlement of estate, guys, maunay dokumento pagpamatuod nga pagkamatay niya wa siya'y utang. Ikaduha, pagkamatay niya, mauni ang mga legal nga heirs, kanang mga nampirma og ning himo anang extrajudicial. Ikatulo, nga pagkamatay niya, mauni ang iyahang mga nahabilin, yuta, mga kwarta ug unsa pa na dinha. Unya, tungod ikatsunod,
Kaupat, tungod kay mao man niya mga gipambili niya kamuman ang tagtungod gibahin-bahin ni ninyo ingon ani giunsa ninyo pag bahin-bahin equal ba nagsabot ba nga kaning yuta adto niya kaning yuta adto nimo mga ingon ana ba. And then after ana ipapublish na ninyo sa newspaper para pahibaw-on ang tibok kalibutan para naay mo oppose or naay wa na appeal naay higayong mo question. Nahoy time sa appeal man ko ani. Ano wa ko ninyo gi-appeal? No, unya mo bayad tag buhis, estate tax, after ana mo bayad tag transfer tax, adto tas register of deeds ug ma-transfer na ang title. Nya mahimo nagkamoy tag iya. Karon ang nahitabo kay nahimo na baligya mo yuta, angan ana dili pa man inyo. So mag-ekbalik pag yun mo adi mo pwede mo skip sa proseso nga mo diretso na magbaligya kay ingon nga kay namatay na dili maghimo pag yun mo ana muna nag-extrajudicial settlement mo bayad mo estate, himo mo deed of sale, bayad og capital gains, dili pwede mo skip. No, sumunay nahitabo. Sakto na. Ikatulong pangutana, ang anak sa akong uyuan ni reklamo. Kay ako kunong giilad ilahang papa ug akong mga igagaw. Mo file kuno sila og adverse claim ini. Unsa man dining adverse claim? Kana, muna akong giingonin mo nga wa sila na appeal ba? Unya naa sila katungod panalitan. Kato sa extrajudicial wa sila na appeal. Ngano nagbahin-bahin mo nga appeal man ta mi sa magbahin, mo claim me. Or ganung gibaligya na unya wa mi nakadawat, wa mi kapirma. Nya dapat mi mo appeal sa pagbaligya kay tag-iya pud mi. Wa mi nakadawat sa halin, bahin sa halin o mo na adverse claim. So akong pangutana, are they part of the ownership sa property? Tag-iya bagod sila or nasad sila katungod? Kay wa din di rapod mo lambo ilang adverse claim. No. Ikaupat og katapusang pangutana, makapanghilabot ba di ay sila sa yuta nga akong napalit attorney nga gibayra naman to nako akong iyaan. Unsa may maayo na akong buhaton, pangita gyud og abogado, klaruha, kay need gyud na natog isubay kung naabag yun sila'y katungod or naabat part bagyud sila. No, naaba sila'y katungod nga makakuha pud og bahin sa halin pud sa yuta. No? So, we need to trace it kay nahimo man to kung imo ra bang iyaan ang tag-iya na kana mangingon ana ba. No? So, I think need gyud ta og abogado ani. At least nakasabot ka ngayon anaon na to. You need to trace kung naaba sila'y bahin or wala. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.